Once saved, always saved. Meaning, nga kung ikaw nagpakasala, buhato na lang na nimo kanunay, kay matod ba, Ginoo gugma man siya, o ang Ginoo mo pasaylo kanimo, o kana kuno, mao ang realidad nga imong mahimo. Ang uluhan sa atong suwito karong gabi, start again. Pagsugod, pag-usap. Nindot kini, ug atong tukion kini, ug karong gabi, mahibaw-an nato unsa ang atong buhaton kung musugod dagbalik sa ato igsuon na sugdan sa pagpangalagad. Kindly open your Bibles, mga kapaglaom. Diha sa mga sinulat ni San Pablo sa Ephesians chapter 3 verse 9. Nga sa tanan nga mga misteryo, nga gikan pa sa sinugdanan sa kalibutan, nga gininahimong tinago, diin ang Diyos, nagalalang sa tanang mga butang, pinaagi kang Hesukristo. Kabaglawom, iduko ang imong ulo, while kita magahimo sa ato nga pagampo. Father, thou art in heaven, O Lord, we thank you for the privilege of listening to your words again. Tonight, dear God, open our hearts, touch our minds, inspire us with the Holy Spirit, that through your words, we will start again and be revived in our relationship unto you. And thank you, Lord, for using me once again. For this I ask in Jesus' name. Amen. Pagganindot kaayo, mga kapaglaom, ang laraw sa Ginoo alang sa tuang mga kaluwasan. Sa sinugdan, gitawag gini nga misteryo tungod kay butang nga mga tinago, apan gibutyag sa Dios, pinasikad sa iyang mga pulong. Pagganindot, kay atong may baluan, nga ang kalibutan nga gilalang sa Ginoo, iya kana nga binuhat, kana gitagana niya, alang siya magatawhan. Apan, kung gini nga kalibutan nahulog sa sala, maayo tingali, nga musugod siya pagbalik. Start all over again. Abandili na, mga kapaglaom, ang kalibutan, buhato niya pag-usap. Nga naman, kay kita nga ni akaron sa kalibutan, nagapadayon kita, nga sumala pa ni Ellen White, we're almost 6,000 years. Ugon niya haduol na ang pagpadayag, balik sa Ginoo, din his kalibutan, pinaagi kang Hesukristo nga atong maluluwas. Kini nga suwito, magapailaga nato siya ang maglalalang. Kini nga suwito, magpailaga nato siya ang manunubos. Kini nga suwito, nagpailaga nato siya ang mubalik sa pagkuha sa iyang mga katawhan. Ug unya atong may baluan, mga kapaglaom, nga ang kalibutan nga gilalang sa Ginoo, kini kaniadto hingpit, aban tungod sa sala, nahimo nga niluka pa diha sa kangit-ngit. Aban salamat, kay ang kahayag sa Ginoo, misubang pinaagi sa iyang plano sa kaluwasan, mga kaigsunan. Kini nga brief account nga akong masulti kaninyo. Atong ma-establish unsa ang atong pagtuo sa gitawag intelligent designer. Naaday Diyos nga sa iyang pagka-designer, sa iyang pagka-architect sa matahong nga kalibutan, diin sa mga bituon sa langit, matagabi nga naghatag kahayag, o sa matagadlaw nga itong masudong ang matahong nga kinaiyahan sa kalibutan. Apan, it will start again, kay nahug sa sala ang kalibutan, mga kapaglaom.
Lakip kitang tanan. Lakip ikaw ug ako. Kay bisan gani sa panahon sa mga disciples, bisan naa si Jesus Christ, uban kanila sa maong gitawag the Last Supper. Apan human niyan ang katapusang panihampon, mikalagiw sila, nangalisang sila. Gani si Pedro, ingon nga gitawag nga pangulo nila, ni dumili 3 times. Ugunya, usa kanila, si Judas, nagbudhi kang Jesus, o ang uban, nangalagiw, nanibat, nanago, tungod sa ilang kalisang mga kapaglaom. Aban taliwala ni ining tanan, ang sugilanon, nagapadayon, and they started all over again. Ang mga tinunan, gitawag sila balik sa Ginoo. Human na banhaw si Jesus Christ. Gitigom sila in an upper room. Gitigom sila in the day of Pentecost. Aron madawat nila ang gahum sa early rain. Power of the Holy Spirit. Aron nga sila may misyon. O gana nga misyon. Hangtod ka na to karon. Atong gihimo. O gana nga misyon nagpabilin. To proclaim and live the truth. In Jesus' name, mga kaigsuunan. Amen? Karon nga gabi, kung natong tanaw ng mga sinulat diya sa Bible, sa gingon ni John, ablihi ang imong mga mata, ug tanawa ang mga kaumahan. Kini hinugna, o gini andam na sa dakong adlaw sa ting-ani. Kana nagarepresent kabaglaom, sa dakong adlaw nga mobalik ang Ginoo sa paghukom sa kalibutan. I remember, ang mga katawhan ini nga panahon, duha na lang kamatang, kadong mga trigo o kadong mga bunglayon. Kadong girepresentahan sa wheat o kadong girepresentahan sa tares, mga igsoon. Nga kini, mga kaigsuunan, makita na to nga niya di ay sa duha kamatang sa tao sa kalibutan sa atong panahon karon, mga igsoon. Mga trigo o mga bunglayon. O diha igsoon, ikaw magapili asa ka nga pundok igsoon mo apil. Aban niini, kung atong tanahon ang harvest nga gipadayag ni Lucas, kini nga harvest igsoon hilabihan sa pagadako. Apan hain naman ang mga ngani. Busa kita mag-aampo ngadto sa galon sa mao nga ani nga magpadala siya sa daghang mga laborers, mga ngani, aron moadto sila magabuhat sa pag-ani ug unya masunod ang dalan sa kahitasan. Kabaglaom, unsa man ang atong buhaton, go your way. Ang Bible ngayon lakaw sa imong alagianan. Asa ang dalan kabaglaom, diin man ikaw paingon sa imong panaw. Hinumdumi ang Biblia nagasulti. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Pinaagi di ay kang Jesucristo. Matagos sa kanato, magalantaw maigsoon, nga bisan sa biblical foundation, sa atong mga kaliwatan, gikan sa maghimugso sa kalibutan, hangtod sa panahon ni Metusela, hangtod sa panahon ni Abraham, ang Ginoo sa paglalang sa kalibutan, maura gyapon ang Ginoo nga gisampit ni Metusela, ang Ginoo nga naghatag ni Abraham sa mga saad nga ang imong kaliwat sama sa mga bunbun sa balas sa dagat kadaghan, sama sa mga bituon sa langit kadaghan, ug kana natuman hangtod sa atong kapanahunan karon, mga kaigsunan. Dili man ta Hudiyo by blood, aban kita kaliwat Abraham by faith. Kay siya di ay amahan sa pagduo. Ug unya, wa na sayop ang giingon sa libro sa Genesis. Diin diha kang Abraham sa iyang pagduman, sa iyang pagsunod sa tingog sa Ginoo. Ug iyang gibantayan ang kalagdaan
ug tungod nini si Abraham na imong amahan sa bagduo mga kaigsunan. Sa atong panahon karon, aduna kita'y tagsa-tagsa ka mga puloy-anan. Aduna kita'y tagsa-tagsa ka mga iglesia. O tungod niini, matag usa ka nato, mag-establish sa ato ang covenant. Back to the altar of God. Back to the covenant of God. Nga kita igsoon magahin o panahon. Magahimo sa atong family worship. Magahimo sa atong personal devotion, meditation upon the words of God. Pinahagi sa pagbasa sa mga pulong, pinahagi sa pagambo, pinahagi sa atong family worship. Diha kita nag-establish sa atong suod nga relasyon sa Ginoo kay nianang paagiha ang atong pagduo mutunhay mga kapaglaom. Ako kanang gisulti, tungod kay ang pulong sa Ginoo kanunay nagagiyas matag usa kanato. Nahibalo ang Ginoo na hatag diha kanato igsoon iyang mga pulong taming kun kita anaas kalisod. Kini batong bandilis alang sa ato ang kapanalipdan kaigsunan. Ugon niya kini nagakita sa atong temperatura, sa atong makinay, nag-usab gini. Kaya ang Ginoo, nagahatag ginato sa lagway nga ang iyang mga pulong, sama sa usa ka stethoscope, diin iyang na-monitor, unsa ang atong blood pressure, unsa ang atong pagbati, unsa ang ato igsong kinaiya, ug kana mausab, mabago, pinaagi sa pulong sa Ginoo nga kanunay atong ginabasa mga kapaglaom. Amen. Ug tungod kay Ginoo, aduna siya'y mga mensahe. Tungod kay Ginoo, magapukaw siya magkatawhan. Tungod kay Ginoo, nagataganag puluyanan, gusto niya nga ang matag usa muila nga siya Dios nga matuod. Bago lang naitabu dito sa Spain o sa Portugal mga kapaglaom, nga doon ay blackout, mga train, wala kadagan, mga airplanes, diha sa mga airports, wala nakalubad, mga bus, mga sakyanan, wala nanagan, kay doon ay total blackout sa maong duha ka nasod sa Espanya o sa Portugal. Ngano nga miabot ka to igsoon nga blackout? Diin pila lang, kamang minuto na hitabo. Unya na balik igsoon ang sugang dagitabnon. Unya na balik igsoon ang mga buluhaton sa mga katawhan. Apan, kung imong tanahon, kini nga blackout sa maong nasod. Nahitabo man o galing. Nahitabo man. Ugunya may leksyon nga ilang makuha. Apan pangutana, nakita ba nila unsa ang nagpaluyo ni ining tanan? Sa espiritual nga kinabuhi, igsoon, sa espirituhanon nga bahin mga kapaglaom, kung moabot man o galing ang blackout, kana tungod kay ang tao, wala naghatag panahon alang sa iyang Ginoo. Matag segundo, matag minuto, matag oras, kung ikaw wala nakatugyan sa imong kinabuhi, kung ikaw wala nakaampo diya sa imong Ginoo, ikaw kung galing man, moabot sa kamatayon, kumusta ka ha? Mabanhaw ba ka? Diha sa una, ngadto na baka sa ikaduha, diin, ngadto na dayon, sa linaw nga kalayo ka supre, kay wala kanimo ang kamatuuran, ug wala diya kanimo ang mensahe gikan sa balaan nga kasulatan. Start again. Sugdi pagbalik. Kay karong panahon na kapaglaom, ang challenge sa kaaway, iya na yung gipasundayag. Wala na tagu-tagui. Wala na kinitibig. Iya nang gipakita ang challenge, batok sa mga katawhan sa Ginoo. Nga ang kaaway di ay sama sa gutom nga liyon, nagangulob, nga buot siya, nga bisan sa mga teknolohiya. Ang mga tao, iyang pagalimbungan, kay gusto niya nga ang tao, ang iyang panahon, his time. Anaa, magugol kanunay sa mga butang kalibutanon
sama sa social media nga daw sa usa ka magnet kini nagaganoy sa mga tao, nagabitad sa mga tao, nagdala sa mga tao nga ang ilang tanang panahon anaa na lang diha ug wala na sila'y panahon alang sa Ginoo mga kaigsunan. Atong bantayan tungod kay adunay mga pagdulunan bisan sa social media diin gi-introduce ang mga doktrina sayawa. Sama niining inyo makita ison, gitawag metaverse. Beyond the universe. No need nga kita mo adto sa paraiso sa millennium. No need nga kita igsoon musulod sa puloy-anan sa bagong Jerusalem. No need tungod kay ang kalibutan sa digital world kini diha ikaw makigsulti sa migsuon na matay, makikugabildo sa mong ginikanang nga matay, diha makita nimo ang katahum sa gitawag digital world o gana gitawag nila metaverse, beyond the universe. Dili na ka manginahanglan sa puloy-anan nga giandam sa Ginoo dito sa langit tungod kay dinhi na lang ka makiguban bisan sa imong mga minahal. Dili ba introduce ang Spiritism? Dili ba introduce igsoon ang doktrina sama sa witchcraft? You remember the witch of Endor? Diin miduol si King Saul o sa pagduol ni King Saul mga kapaglam. Yang giingnan ang mga witch ngayang ibabalik si Samuel ang propeta. Apan ini kapaglam ang gahum sa yawa. Mao ang nagpaluyo o gunya miresulta sa kaparautan sa kinabuhi ni King Saul o sa iyang kamatayon tungod kay iyang gisunod ang sulti sa kaaway. Kabaglaom, we have come to a time nga karong panahon na ang kaaway usab nang limbasog siya unsa ang iyang mahimo. In a positive way, kita igsuon maayo nga mo gamit sa mga gadgets. Apan wa tagabantay in a negative way nga atong panahon na sobra Google niyang dapita ug wa na tay panahon iya sa Ginoo. In a positive way, daghang ta mahimo nga mga research pinaagi sa AI. Daghang ta mahimo maigsoon apan sa laing bahin wa tagabantay nga mga doktrina di ay gisagol-sagol sa nagkalain-lain mga pundok na ilang gihagbat, gihiusa o gunya ato matunan o gana maghatod sa kaparautan sa itong spirituhanong kinabuhi mga kapaglaom. Diyan, diha na mo makita nga bulong meta, nagahulugan ka na sa igsoon, diin metamorphosis, metastasized, diin diyan nagasugod, diin ang pag-ausab sa sakataw, ang pagkuyanap sa sakit sa sakataw, diha nakuha maigsoon sa pulong meta. Ugunya, kita gipay mangnuan sa Ginoo nga magbantay ni anang mga butanga. Sa nasud sa Switzerland, dili lang dugay maigsoon. Ang usa ka simbahan, sila wala na pastor nga nagwali. Wala na elder nga nagwali. Kaya ang ilang gipaminawan nga nagwali, AI, Jesus, Artificial Intelligence. Wala na sila tao nga diya sa pulpito magawali, magasulti, kaya ang ilang gipaminaw. Usa ka AI Jesus nga naa sa screen, sa lead wall, nga nagawali, ug ilang gipaminaw ang iyang mensahe. Sila magasulti kaniya ug sa mao nga screen mutubag pud kanila. Ug unya kini bantayanan mga kapaglaom kay diha natong mailhan ng kaaway sab naga-inject sa mga pagtulunan nga iya sa kaaway. Kapaglaom, magmatngon kita. Kung atong bantayan ang mga gisaysay sa Spirit of Prophecy, diin sa mga libro ni Ellen White, diin nagasaysay kini last day events, panahon maigsoon sa katapusang mga adlaw, diin ang mga panghitabo.
anaa sa malisud nga kahimdang ang kalibutan. Ingon nga kita nagdala sa mga pulong sa mensahe sa Ginoo. We have to sound the alarm. Ato ipadangat, ipalanog, ipibalo sa mga tao. The alarm nga dili gid sila magkumpiyansa. The alarm about the deception of the world, the delusion of the world came from Satan himself. Nga pinaagin ini like an angel of light ang mga katawhan nga ang ilang pagduo wa migamot sa pulong sa Ginoo. Masayon nga sila malimbungan, masayon nga sila mo give up, masayon nga sila mutugyan silang kogalingon ngadto sa pagdulunan sa kaway kay wala kanila ang kamatuuran mga kaisunan. Pansalaing bahin, bisan ini nga tuig, hangtod sumalabot nga mga katuigan, hangtod nga mo balik sa Ginoo. Wa man ta kay balo. It may be tonight, it may be tomorrow. Ugunya watan ay balo igsuon. Nga matag adlaw, matag simana, matag bulan, nagkakaduol ang pagbalik sa Ginoo. Aba ng pinaka-importante butang, nga kita makaandam mga kapaglaom. Amen? Adunay kuyaw karon nga pagdulunan nga migawla dito sa Amerika. Nga madunay mga dagkong mga pundok. Nga kini nga mga pundok maigsoon ang ilang ginahuna. Nga kini nga doktrina maoy ipadawat nila sa ilang mga sakop. Gitawag kini nila love reality. Ang gugma ug ang kamatuoran. Ilang gisulti, God is love. Ang Diyos gugma. Kung ikaw magpakasala, kung ikaw magkapatay, kung ikaw anaa sa kahay, sa cocaine o drugs, buhata lang na, ipadayo na, because God is love. Makasabot siya nimo. The reality of it, pasayloon kaniya. Apan kana nga prinsipyo igsoon, kana nga doktrina igsoon, kana nga pagtulunan igsoon, iya gayud sa kaaway mga kaigsunan. Tungod, kay ang Bible nagingon, God is love. John 14:15, if you love me, keep my commandments. Ug ato gyapong bantayan iyang kasuguan, atong sundon ang iyang kalagdaan, kag realidad, hukman man ta sa Ginoo, kung siya mo balik na sa pagkuha kanatong tanan. Kamaglaom, kining love reality, sama na ni sa doktrina kaniadto, one save, always save. Meaning, nga kung ikaw nagpakasala, buhato na lang na nimo kanunay, kay matod ba, Ginoo, gugma man siya, o ang Ginoo, mo pasaylo kanimo, o kana kuno, mao ang realidad nga imong mahimo. Kabaglaom, kitang tanan, aniya na sa katapusan sa kapanahunan. Importante na kita mo balik pag-usap. Start again sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Start again sa pag-worship sa inyong puluyanan. Start again sa imong personal nga devotion nga matag adlaw, buntag o gabi, imong hinumduman ang giingon ni Moses nga kining mga pulong imo'y sulti sa imong mga kabataan sa dili pa sila matulog sa ilang pagbayluna, ilang madungog ang mga pulong sa Ginoo bisan na sa ilang magkananan, bisan sa ilang paglakaw sa tanang paagi silang kinabuhi, ilang mabati unsa katamis ang pulong sa Dios mga kaigsunan. Ugunya kita nasayod nga ang Ginoo siya ang atong langit nun nga Diyos. Puno sa gugma. Nga describe ni David, the Lord is my shepherd, and I shall not want. Kamaglaom, wala din laing maayong shepherd sa atong kinabuhi. Wala din lain nga maayong Diyos nga atong pagasundon. Ug siya lamang gayud. At tungod niya na, siya kanunay, aktibong nagpangita sa nangawala,
ug tungod ni ini kapaglaom, siya may kalipay nga iyang makita pag-usab ang iya makanakan, naghinulsol ug mudangup balik kaniya, ug ang iyang gugma, walay kinutuban nga ihatag niya sa iyang makatawhan. Tungod kay sila, gitawag sa pagsugod balik mga kaigsunan. Start again sa imong pagsalig sa Ginoo. Start again sa imong pagdugyan sa imong kugalingon sa Ginoo. Start again nga ang imong kinabuhi mahisama unta ka sa usa ka babae nga diya siyang balay nawala ang iyang usa ka coin. O kana nga coin nga nawala. Diin kung imong tanaw nagsuon usa ka diyot. Wala na tingali kay bili. Apan ang iyang gibuhat. Gikuha niya iyang silhig. Iyang gisilhigan ang iyang tibuok sala. Iyang gisilhigan ang iyang balay. Aron may kaplagan niya. Ang nawala nga usa ka diyot, usa ka kuwen, ug diha kapaglaom. Iyang nikaplagan ug siya nagamalipayon. Nindot no? Kana nagahulagway di ay. Nga kita igsuon, bisan ay mawala ka na to. Nga daw atong giisip, why bili? Kay usa lamang kasintabo, usa ka diyot. And that one coin, kabaglaom, importante day ka na sama sa mao nga sambingay. O tungod kay ang tagiya nangita. Ang tungod kay ang tagiya nag-exert ang effort aron nga malimpyuhan ni balay sa pagpangita sa usa nga nawala nga sinsilyo kapaglaom. Sa itong magkinabuhi, angay nga kita malimpyuhan tungod kay ang sala ana nagdagan sa DNA sa atong pagkatao. Apan salamat sa Ginoo nga ang atong kinabuhi nalimpyuhan niya, pinagi siyang dugo. O tungod ini kapaglaom, bisan kita sa atong kugalingon, nagasilhig kita sa atong dautan kinaiya. Nagasilhig kita sa atong pagkamailibgon sa butang kalibutanon. Ug unya malimpyuhan kay sama kita sa lost coin nga nakip-an sa maong agalon. Ug siya malipayon nga nagdawag siya mga higala, mga silingan nga niya ang akong nawala nga coin ug akong naikaplakan. Kapaglaom sa pagpadayon, kita usab sama sa nawala nga karnero. Start again! Diin ang usa ka galon, ang usa ka shepherd, iyang gitrangkahan ang iyang kwadra. Tuwa na dito ang 99, secured na. O gano'n niya, samtang siya nagalagaw, iyang gipangita ang usa nga nawala, gibiyaan ang 99 sa pagbangita sa usang nga nawala kay nakasiguro ang mga shepherd nga ang iyang karnero nga naglatagaw dili kabalo nga makabalik, dili kamao nga mutultol sa dalan pauli sa iyang kwadra kay ang maong karnero naglatagaw mga kapaglaom. Tingali sa iyang paglakaw, may sabud siya sa mga sampinitan. Tingali, may sabud siya sa mga kahoy. May sabud siya dito sa pangpang. Ugunya, di na siya igsuon magabalik. Urugaling mamatay siya. Mauwi hinungdan nga ang karnero igsuon pangitaon gayud. Kitang mga tao, sama ni Ana kabaglaom, start again! Nga sa imong pagkawala, malipay ka maghuna-huna nga ang imong langit nung amahan mao ang good shepherd. Sama sa karnero nga nawala kita nga tao gipangita sa Ginoo. Og tungod niya na kapaglaom, asa man ikaw naglatagaw, ang Dios nangita kanimo o gustos Ginoo nga ikaw makabalik sa kwadra diin mao kini ang nagasimbolo sa iglesia. O ganya mga kapaglaom tungod sa gugma sa Ginoo, to start again. Diin kita nga tao, bisan sa makadaghan, nawala, nakadaghan, nakasala, ug tungod ini, ang Ginoo nagahatag yapon kanato sa iyang gugma nga unconditional, sa iyang pagpangita nga exceptional, ug unya kini nga matang sa grasya, perpetual, diin kinigi,
hatag niya aron mga tao makasabot nga kitang tanan iya gayod nga gihigugma. Ang sabingay sa usa ka prodigal son, kini nga sugilanon magkapaglaom atong nibawan, nga mibiya siya sa iyang amahan o siyang igsoon. Iyang gipangayo ang iyang kabdangan, ang iyang bahin. Iyang gidala ang iyang kabdangan, iyang gigasto dito sa kalibutan, hangtod sa desperate niya nga mga moves, diin siya, nawad na sa salapi, nawad ang mga higala, ug dito na lang siya nagakaon, kauban sa mga baboy. Apan siyang hunahuna, siya nakaalimmadmad, ug nakasuway siya, nga iya gayod, himuon ang pagbalik ngadto sa iyang puloy-anan. Sa iyang pagunahuna, siya pagsumaysumay siyang kugalingon. Iyang gisulti nga kung ang ako nakita sa among puloy-anan, mga ulipon magkakaon og tarong, ako pwede na nga may sama-sama kanila. Ug mauli ko sa among puloy-anan. Ug gana iyang gibansay kapag laom nga iyang masulti. Aban samtang siya, naa nagabaklay pauli sa ilang puloy-anan. Samtang naapa siya sa dalan, nakita na siya sa iyang amahan, nga tuwa sa pantawan. O ang iyang amahan, ni kanaw, gikas pantawan, gidagan, gisugat siya. O gunya gigakus siya. O gunya gipailisan siya. Siyang bisti nga baho. O gunya gisuluban siya sa bagong bisti. O gunya, wala na siya nakasulti sa iyang ginabansay-bansay mga pagigpulong. Kay giingnan siya nga ang akong anak nga namatay, aniya nabalik siya ug nabuhi siya pag-usap. Paganindot kaayo mga kapaglaw. Ang amahan sa mong sugilanon sa prodigal son, nag-represent sa atong langit nung amahan, nga diha kaniya, nagalantaw siya, gikan sa langit, o nakita niya nga ang iyang anak nga nanglimbasog nga mobalik diha kaniya to start again. Ugunya, dili na niya huwaton. Nga kini mga kaduol, kay siya mikanaog, aron sa pagtabang ganado, tungod kay gipakita niya iyang dakong gugma mga kaigsunan. Niini nga mga bahin, niini nga mga sugilanon, the lost coin, the lost sheep, the lost son, nga nahimong prodigal. Adunay tulo ka mga bunto nga atong makutlo. Diin ang Ginoo, aktibo nga kanunay nagapangita sa mga nangawala. Nga Ginoo, may kalipay, human niya may kaplagan ang iyang anak nga nawala. Ug ang Ginoo sa iyang gugma, walay kinutuban, kay gustos Ginoo ipaila nga kitang mga tao iya gayud nga mga pinili. Amen, mga kapaglaw. Unya, in application sa atong magkinabuhi. Atong i-reflect ang kinaiya sa Ginoo. Kay walay laing butang nga nagbalik sa Ginoo, atong madala paingon sa langit. Di na ito madala ang atong puluyanan. Di na ito madala ang atong masakyanan. Dili na ito madala ang ato mga bahandi. Kanang tanan, walay bili sa tubangan sa Dios. Ang ato lamang madala, ang atong kinaiya, Christ-like character, nga kana nga kinaiya igsuon, kuno galing, wala pa kanimo, start again, claim the promise of God, nga siyam usab kanimo, mubag-o kanimo, mubag-o kanako, aron nga kitang tanan, maka-reflect sa kinaiya sa Dios, kay kana lamang ang pasapurte diin kita magasulod sa gingharian niya mga kaigsunan. Tungod kay ang Ginoo nagapadayag sa hulad siyang kinaya, pinaagi sa balaod, atong sundon kana nga balaod. Kay diha niya na igsoon, ang Biblia nagaingon, kadong nangita kanako, makakaplag kanako, kung sila nangita kanako, uban ang ilang mga kasing-kasing. Ning kagabiyon kabaglaom, imo bang gipangita ang Ginoo? Sa kinasing-kasing ba ikaw, buot nga musugod pag-usab, diin ang balana nagahimo sa pagputol sa imong relasyon sa Ginoo. Kana nga balana sa gagmay sala, nga nahimong dagko nga mga salaod, apan gusto ka nga mabalik pag-usab, pinaagi
sa imong pagduol kaniya sa imong kasing-kasing. O ni ana, mga kapaglaom, ang Dios na ginahanglan sa matag usa kanato, nga madugtong kita dili lamang kaniya, madugtong usab kita ngadto sa ito'y sigataw. If we truly love God, sa tibok na itong kasing-kasing, kalag o unahuna, igsoon, mahimo po na atong higugmaon ang atong makaaway, atong higugmaon, atong sigataw, atong higugmaon ang atong mga silingan. Ug kana, maigsoon, mao ang gisugo sa Ginoo. Nga human kita nagapasundayag sa itong gugma ganiya, bisan kita dili hingpit, you can start again kung imo buhaton ang kadako sa iyang pagtawag. Deuteronomy chapter 5 verse 29. Nagaingon ang alagad sa Ginoo, oh, nga kini nga kasing-kasing nga anaa kanila, nga sila gayud may kahadlok diya kanako. Ugon niya sila magabantay sa akong kasuguan, o gini makaayo kanila lakip ang ilang mga kabataan. Igsoon, mao kini ang gisaad sa Ginoo. Igsoon, mao kini ang buhaton nato. Nga dili na ta magtakuban, dili na ta magtago, dili na kita magatabon sa itong panagway, nga maulaw ta, mahadlok ta, nga kita igsuon, tingali tinamay sa katilingban. Apan sa diha nga kita muduol sa Ginoo. Walay dagway nga tinaptapan. Start again your relationship to God. Aron nga sa masanagon nga panagway, walay tabun. Ikaw magapakita sa dagway ni Jesucristo o ni ana kabaglawom, ikaw magasunod sa iyang kabubuton. Amen. Gunya ang iyang balaod nga atong gisunod ang iyang kalagdaan nga kanunay na astong dughan. Igsuon ko, mao'y maghatag na itong kasiguruhan to start all over again. Sa panahon ni Jesus Christ, iyang gisulti siya mga tinunan. Nga dili tanan, nga nagatawagan ako, Ginoo, Ginoo, magasulod sa gingharian sa mga langit. Aban siya lamang nga nagabuhat sa kabubuton sa kong amahan sa langit. Siya lang ang magasulod sa mao nga gingharian. Gunya, mga kapaglaom, magpadayon ba kita sa magpagkasala? Unsay atong masulti, tungod kay naay grasya Ginoo, alang sa magkasasala, magpadayon ba kita sa magbuhat og sala? Igsoon, dili kayo. Kay nakita na nato, nga tanan nga mga butang nga naitabo sa kalibutan, mga cancer, mga balatian, mga pandemic, kining tanan nga magkasamok sa kalibutan, kinibunga sa sala sa tao, sa kalibutan nga nahug sa sala. Aban taliwala ning tanan, mga kapaglaom, ang Ginoo maghatag na itong paglaom, nga taliwala sa mga panghitabo. Ang Diyos may mensahe to start again. Unlike Moses in the Old Testament times, nga bisan sa murder ngayong gihimo, bisan ang taong ngayong gilubong diya sa balas, ugon niya ngayong kataguan, abi niya guway na ibalu sa iyang salaod. Ugon niya sa iyang pagkalagiw, ngado sa kamingawan, ngado sa iyang ugangan, kang Jethro rebel. Ngado siya pagbantay sa magkarnero for 40 years. Dito niya nasabtan nga nasugod pagbalik ang iyang pagtuo diya sa Ginoo. Dito niya nasabtan nga taliwala sa kabukiran, taliwala sa desierto, taliwala sa mga karnerong iyang gibakiruhan. Dito niya nasabtan nga ang Ginoo nagtawag kaniya. Tungod kay gitawag siya, may usa ka nagdilaab nga sampinit. Nga kana, nga burning bush, pagduol niya, wa mangyunaog daw. Ug dito niya nadungog ang tingog sa Ginoo nga nagtawag kaniya. Ug dito nabuhi pag-usab ang iyang pagtuo sa Ginoo. Ug giingnan siya sa Ginoo. Ug gisugo siya sa Ginoo.
o gihatagan sa misyon sa Ginoo to start again his journey as a deliverer alang sa Exodus, mga kaigsunan. Paganindot sa kaagi ni Moses. Paganindot mga kapaglawom, nga sa atong ginabuhi, maglakaw kita diha sa pagtuo. We walk by faith and not by sight. Ngano nga kita nagalakaw sa pagtuo. Kaysa atong panahon karon igsoon, kinahanglan ang pagtuo sa pagsugod pag-usab sa atong relasyon sa Ginoo. Akong hulman ang mga pulong ni Martin Luther King Jr. Nga kung ikaw anas pagalagad, ikaw magahimo sa paglupad. Kundi ka kalupad, himo ka sa pagdagan. Kung dili ka makadagan, makahimo ka sa paglakaw. Kung dili ka makahimo sa paglakaw, makahimo ka sa pagkamang. Ug sa tanang paagi, keep on moving by faith. Kay diha sa imong paglakaw, diha sa imong pagbuhat, diha sa imong pagduo, ikaw kapaglawom, gitawag gayud sa Ginoo. Amen mga igsoon? Og tungod niini nga punto. Atong himuon ang pagtugyan sa itong kagalingon sa Ginoo. Kay bisan ang iyang anak nga si Jesus Christ. Dito sa usa ka tanaman sa Getsemani. Iyang nasulti Ginoo. Amahan ko, kung mahimo pa lang, nga mulabay kining kupa, nga mahimo pa lang, mubalibad ko ini nga misyon. Apan dili man ako'y magbuot. Ikaw man, o ang imong pagbuot mo'y matuman, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maura po na sa itong mga ginabuhi, mga kapaglaw. Kung kita magatandi sa itong kagalingon nga doon Jesus Christ, wala kita igsoon sa kumingking. Kinsa man kita, nga pagatakdon sa Ginoo. Kinsa man kita, nga hatagag panahon sa Ginoo. Apan kita, iyang gitawag. Kita, iyang gipaymanuan. Kita, iyang giminsiyan. Kita, iyang gipadaigan. Ug dungod niya na, start again your relationship to God. Pinaagi sa imong paghinulsol. Pinaagi sa imong pagtugyan sa kagalingon. Ug unya, mahimo ni mo na pinaagi kang Kristo Jesus ug sa iyang kabubuton, mga kaigsunan. In conclusion, we need Jesus today. Sa dili madugay, mubalik na siya sa pagkuha ka na to. Busa ka baglaom, magpabilin kitang matinud-anon, diha ka niya, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen? O kung buhaton na ito na igsuon, atong hinumduman kanunay, ngagikan sa pagkatulog, mumata kita. Gikan sa pagkumpiyansa, magtukaw kita. Ugunya, maisugon, madasigon sa pag-asdang sa kaaway ni ene nga kalibutan. Ug dayon atong tanawon nga ang mga butang sa kalibutan, bisan ang bahandi, dili magatabang ganado sa adlaw sa panimalus sa Ginoo. Apan ang pagkamatarong, maulamang ang magahatag na itong kagawasan na malingkawas kita gikan sa kapungot sa Ginoo sa iyang panimalus sa adlaw sa katapusan. Ug tungod niini, mga igsoon, tanawa ang adlaw sa Ginoo nagsingabot na. Kini mapintas sa iyang kapungot ug sa iyang panimalus sa paghukom sa tanan nga lumulupyo sa kalibutan. Ug unya iyang laglagon ang tanang makasasala nga wala mudawat sa mensahe niya sa kaluwasan. Nining kagabion, mga kapaglawom, ato gayong sugdan pagbalik. Diin man kita na lukaba, bangon, igsoon. Diin man kita na dagma, tindog, igsoon. Start again. Kay matod pa ni Santiago, lakaw kamo karon, kamo mga dato, pagtiyabaw, paghila kamo, kay ang inyo makasakit, diin anang panahuna, nga sa inyong mga bahandi, kamo nagsalig, sa inyong bulawan o salapi, kamo nagasalig, apan kanang tanan,
walay kapuslanan. Kay inyo ra nang isalibay, inyo ra nang ilabay, inyo ra nang bagatumban sa dagong adlaw sa panudya sa Ginoo nga mobalik sa baghukom sa iyang mga katawan. Igsoon, kini nga panahon, seryoso, crucial, alang ka natong tanan. Ug tungod kay ang kalibutan, anaa sa pagalisod. Ang kalibutan, anaa sa paghigwaos. Hinumdumi ang sinulat sa bungbong sa palasyo sa Babylonia. Kini nga sugilanon, maoy magatakob, nining ato misahi karong gabi. Nga way laghimo sila sa kumpira. Ang hari, uban sa iyang mga senador, sa mga sundalo, uban sa ilang daghang mga bisita. Ugunya, taliwala sa ilang kasadya. Taliwala sa ilang paggamit, igsoon, sa bulawanon ng mga kupa, ug mga balaang butang gikan sa templo sa Jerusalem na ilang gidesecrate. Anang gabiuna, nakita sa hari, nakita sa mga tao, nakita sa tanan, nga diya sa bungbong, adunay kamot nga walay lawas, ug ang maunga kamot nga gasulat, mini tikel o parsin. Ikaw gitimbang, ikaw gihukman, ug nikaplagan nga nakulangan sa tubangan sa Ginoo. Ug tungod niya na mga kaigsuunan, tungod niya na mga kapaglawom, the writings on that Babylonian wall is the same writings sa atong panahon karon. Nga kalibutan, igsoon, giatagan sa Ginoo sa iyang mensahe nga kita di ay iyang gihukman, iyang gitimbang. Ugunya, nakulangan ang tao kay wala siya mubalik diha sa Ginoo. Ug niini kapaglawom, importante kayo nga karon pa lang ato nang itugyan ang atong kinabuhi di kaniya. Start again. O sa imong pagtugyan di kaniya, imong masiguro na sa Judgment Day, you will stand with confidence sa tubangan sa Ginoo. Kay ang imong malalaban, ang imong deliverer, ang imo nga abogado, mao si Jesucristo nga atong kordero. So ning kagabion mga kapaglawom, may buhi na ito nga pagampo. Nga kitang tanan, magasugod pagbalik sa itong relasyon diya sa Ginoo. Malisod ba? Dili gayon. Kaya si Ginoong Isus na ganayon, come unto me, all of you who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Ning kagabion, mubalik baka diha sa Ginoo. Imo bang gipasan ang imong lulan? Imo bang gitugyan ang tanan diha kaniya? Si Jesus nagingon, take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly. For my yoke is easy and my burden is light. Nining kagabion na igsoon, kung gusto ka nga makabalik sa dako nga pakigsaad nimos Ginoo, gusto ka makabalik sa sabakan sa Ginoo, karon maong higayon na nga ikaw mudangop diha kaniya. Igsoon, asa ka man hiluna karon, hangyon ko ikaw sa pagduko sa imong ulo, o gatong itugyan atong kaugalingon di kaniya, and start again our relationship with Jesus. Iduko imong ulo, magampo ta, igsoon ko. Amahan nga balaan, nining tagnaas sa kagabion, salamat sa imong mga pulo. Salamat sa imong pagpailag ka namo, nga ikaw ang Diyos sa sinugdan. Ibisan sa among mga sala, gihapon ikaw magadawat ka namo, sa gihapon ikaw maluoy ka namo, ug sa gihapon ikaw may paghigugma ka namo. Ginoo, ayuha ang among mga balatian. Tabangi ang among panginabuhi. Ugunya, patinduga kami
sa imong kamatuuran aron mabalik ang among relasyon diha kini. Salamat Ginoo, nga imo kaming dawaton ug kining tanan na may tugyan sa ngalan ni Jesus.